Tagbilaran City na nagka-simba. Yaman po nitujo sa Tagbilaran, mao na nga. Hapit po, priority sa mga tujo. Si Lord. Nami asikasuhon karon taon-taon guys. Ubanay ko ninyo. Salamat. Mauna niya ang sa sulod sa St. Joseph, the Laborer Parish, Tagbilaran City. Kanini mo ani ang right wings diri sa kilid. Kanang portahan for exit only. Mga kilid nga mga doors, mga for exit only. Ang entrance nila katurang din sa atubangan. Kanina for exit only. Kani inahan sa kanunay panabang image sa inahan sa kanunay panabang right wing. Kani Adoration Chapel dito ko sulod ganiha wa ko kakuha sa Sila ba? yeah. Karon to ko daog. Dugay na katindaan eh. Iya na mi ani gagmay pa mga bata no kanto nag mao. Unsa apelyido? Espiho? Espiho ko sa daga pa karon namin no tile. Dabaw pa na mo. Dako po kagkita ani. Dili man pareha. Bitaw Ana, na. di man pareha. Ang adlaw kay ni usay mo. Ni usay naay mga okasyon bitaw. Ikot ako libo. Why okasyon? Tilo tag 6, 5. Unsay nga nimo tino? Nga nimo? Binarda. Binarda. Espiho Sa daga ja minjo na. Dili. Maadyo day po ni nga paano? Panarbaho. Narving ang garap. Narving. Maadyo po ni nga trabaho kay dako man dag income. Tama yung Naman katuk kapunungan. Ako kang gibidyo na ako dahil si Dura man. Galiyon ko daga pa da asibis na karon. Asibis. Tagahag na ang pana. Sige kung baligya. Sige sa una. Pagpista? Oo, okay. Diferensya ang butak. Alam mo, diferensya mo na. Dako day mong kuan ani kita. Kay na membro mo day mo na makapunungan. Idakan biya tao. Maadyo. Mumol lagi po. Batas bugas. Maon ba? Bugas na kuban. Patsudan. Ano ko mataguban. Ani mo matog. Dili, muli siya. Muli ka dako Oh, ma'am. Ay. Kana sila, di. Sila. Maadyo kay gitubutan ka ani ikaw ra man lagi ani. Wakan mga ni kay. Maninihan o dispiras. Karon? Na. Dispiras, daghan. Daghan ng gawas. Daghan ng gasol. Dispiras, galilian, kalukto, kulungan na. Di ba kay mura mag ikaw ra isa ani gitugutan sa sud. Kanang galamisa ko uban na. Nasa mga lamisa. Uban na na. Mao naman ni ron karon. Kinahanglan ay cellphone. Ganda di kay tawag. Mao lagi.
Dampas. Cemetery sa Dampas. Salamat na rin. Ilihik na din. Si Anday Rico. Ang mga bisita. Ay kaduhang anak na matay. Ari ra ka din. Ha? Kamay. Nasa ni snack time. Dua nak kabok. Gamay ra mo din ang papel. Liquid for ng motor. Apit sila utik.